Magkapit ang mga bay. Sakto sa mabugtong nga kamutagon ang mainit nga kape. Kailan mo ano eh? Kini siya? Kining lato. Hindi ka sa dagat. Kini siya, wag ko na siya ikuan. Wag yun na siya critical. Kaya kuan mo eh. Hindi ka sa dagat. Limpyo ko na siya. Wag niya siya mga halo nga mga critical. Oh, dago kayo. Yung kuan. Lato. Kining kuan kaning gula sa dagat. Dagmingon sa buhang alani critical. Aha. Okay.